Ubay-ubay nga mga residente sa barangay Tinagakan ang nagpadangat sa ilang mulo kalabot sa mga baboy nga ginapaagi sa ilang lugar gikan sa Malungon sa Sarangani Province. Sigun sa nagpangalan og Joy, dili sila gustong maamong sa umaabot, maong gusto nilang mahatagan og aksyon sa gobyerno ang ilang ginakabalakan. Gipaklaro ni ini nga base og maatlan nga dunay sakit ang mga baboy nga ginapalusot sa ilang dapit og sila ang maangin. Sa nagapalusot tani nga undangon na nila kay tungod kay dili man lang gud nga ang diri ang madamay ukwan tanan ta halos diri nakaagi man gud tag SFD. Si Buddy ang nakamatikod nga nang hinubra na ang ginahimo sa mga taong nagapalusot og baboy, maong gusto na usab ni ini nga masanta. Alang kaniya, nahimong walay respeto sa ilang purok ang mga nagapalusot tungod kay sayon-sayonon lang ang pagpaagi sa mga baboy. Delikado kay basta itong mga baboy nga ilang ipangdala kung na mga sakit to. Ang maong bulo nakaabot na ngadto sa ilang purok chairman o gipamahayag nga may ginahimo na sila nga mga lakang o galing kay sama sa sila lang ang ginabantayan aron nga makalusot ang mga nagapalusot og baboy. Gastrikto man kami dira, ginapangitaan namon papilis dira. Pay kun wala, kung isa magsibat man gud ang mga salakyan dira. Kung isa mayara da sa amon nga hatag man sang dalan nga para makalikaw lang. Samtang alang ni Kapitan Jopre Salanyo, ginapasalamatan ni ini ang maayong pagpakabana sa mga katawhan sa purok. Sigun ini nga sakto ang ginahimo sa mga residente nga nagpasibaw sa ilang mulo tungod nga sama kanila. Dili usab ni ini gustong mausab ang nahitabo kaniadto nga nahurot ang ilang baboy tungod sa ASF. Gumikan sa maong mulo, gipaniguro ni ini nga himuan nila og mga paagi aron nga dili makalikay sa checkpoint ang mga nagapalusot og baboy. Kanang ilahang mga ingana nga sistema is source of income nila sa pangabuhian po nila. Pero siguraduhon lang po nila nga kanang ilahang mga hayop nga nakuha nila is dili pod makaalaot nga to sa uban nga tao. Labi na kita diya sa ginaagyan nila. So ang ato lang is makipag-coordinate kung legal man lang sila anong mahadlok man sila. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Case sa Brigada News Jensen. Brigada News.